Ang akong kumpari labihang laguta, ay ang iyang asawa piting palahong buga. Tagsa ka butilya tunga bunra, dili gyud mo undang hangtod nga maluya. Ug kung mahubog na pirti nga sa baa, magpataka na lang og katawa. Magsigi og kanta bisag pirting yabaga, mura gyud og giihang baka. Ang iyang asawa kung di makainom, ang lawas magluya wala sa kondisyon. Ang mga barkada sa ila mo sulong, puha ag inimnon hangtod niyang imnon. Ang mga barkada dili gyud mo balibad, kung abrihan ang usa ka lapad. Magsugod og buntag hangtod sa maghapon, bahala og walay mga kaon. Ang iyang asawa pirti nga hubuga, musayaw-sayaw pa bisag walay sunata. Pirti ng katawa sa mga barkada, kay ang kurma mura nagbuak.